Dugayang tisoy uy gaina kog sige paabot. Ingon siya mangwa daw mig mangga. Nya diri daw ko magpahulat sa tugas daw na kahoy. Antod karon wala pa jud siya. Grabe, kondisyon na dyan ako ron pa. Ay, hala. Nanguha man din may mangga ni Itil ron, no? Hapit ko makalimot ba? Sigurado dyan ko, nagpahulat ko siya dito sa tugas na kahoy. Magdali ko, be. May tagna pa siya dito. Kung dili lagi makaabot lagi si Tisoy ron. Mga 5 minutes. Dili man jud ko karon. Kapoy kay gulat diri kay dagan kay lamok. Tisoy, lugaya ra pud nimo ba? Gain na ra ko sige paabot nimo diri. Ayaw na si Bagulbol diya. Naanabitaw ko. Unya, tara. Manglakaw na jud ta. Amon pud ta mangwag banggaani. Ayaw na kabala ka, Tel. Sweeto kay Kudiri. Dito tamang ila doon ng pawiks. Ila dudong pawits na iso grabe na sila. Ayaw kabala ka. Dili lagi ta masakpan. Kay dudan ako, wala na siya diya karon. Wala Japon, ang mas maayo Tisoy na paubano nato si Maria. Maria? Ay, tama, no? Sige. Tara na Tisoy, ikay una. Tara. Maria! Maria! Ayo! Maria! Tisoy, Itel, nangano na naman pud mo dire? Usay tuyo ninyo. Ay, God brother at Maria, na ay isulti si Tisoy sa imo ha. High blood. Unsa man din na Tisoy? Maria, lami kay ikaw nog manggaron ba? Yapit di ka namo no, kasabay yung kanamo. Sa man Maria, Jika? Mangga. Nagtubod nun akong laway da. Tamsa. Mame? Mame? Ayun na pananghid Maria. Maria, tara na ba? Manangid-angid pa ka diya, di pa nung kasugtan. Sige. Magdala tag asin. Sunod sa mga Maria, dito tamang wala dudong pawiks ba? A few moments later. Asa man dakit? Kayo dagan kayo, Maria. Dagan na to, doy. Tisoy, lain pa'y atong ba? Dili ka ta kasab-an ni Dudong Pawiks diri? Saan pagkasaba niya, Mariana? Tanawa ko niya diya, oh. Wala mang tawo. Bitaw Tisoy no, clear ka ayo. Tisoy, ingon ani na lang. Kamoy tig bater, kamoy tig hatag sa kog bater. Sige. Tell me be. Kasi nga oy, hapit unta do. Layo ara ato oy. Bala kay ka, Maria ba? Dara, Bibi, itil pangwamog mga kahoy kaw, kay mo ako ibater. grabe. Para man di adra Maria. Maria. Oy. Bibi. Kani siguro makuha na gid ni. Sorry. Pagbantay. Balaa po ni mo, Maria, oy. Lagi, may pa ikaw na lang nagbater Tisoy. Unsay si Tisoy itil me? Abi na Tisoy be. Dara. Gipikian man ni si Itil be sa kuha. Sige daw, be. Tanawa kung saan ko Sige na daw. pagkuha. Para plitin. Balito ka ba? Hapit na jud ba? Be, butter pa be. Hapit na jud kaayo. Ang bilin ng butter ba dugaya ba ana oy? Ang pidain ba? Abi, usa man na boy na yun, boy ba? Hey, unya, mausap pa ka? Dili na doon ang pawiks. Sibat na! Run. Ay,